Gatusan ka mga stranded sa kauluhan ug sa Davao City ang nakalarga na pinaagi sa Manila, Davao, Manila sweeper flights karong adlaw. Ang airport ni Sheila Vergara Rubio. Puno sa kalipay ang dagway sa mga pasahero gikan Manila nga miabot karon sa Davao International Airport sakay sa Cebu Pacific nga sweeper flight alang sa mga stranded sa Manila dihang gipatuman ang enhanced community quarantine tungod sa COVID-19 pandemic. 408 ka pasahero gikan Manila ang miabot nga pulos residente sa Davao Region. Ang uban nga mga nagpalista wala miabot. Busa giakomodar na lang ang ubang mga stranded nga nagpundo sa airport kinsa taga-rehiyon 11. Meron tayong master list na fully booked po. But marami ding nag-no-show, nag-back out for some reason. And then, so what we did was, kung sino po yung nandoon na gustong umuwi, but from Davao region lang po. And prior natin yung Davao City. Ang proseso sa screening nga pagahimuon. Ang mga taga Davao City nga pasahero ipailam sa COVID rapid test ug kung negatibo, paulion kini nga ihatod sa mga gihar nga POJ diretso sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay aron mapailam sa strict home quarantine sulod sa 14 ka adlaw. Samtang ang eroplano nga may abot na usab ang sakyan sa kapin 300 nga nagpalista nga muuli sa Manila. Human nga stranded sila sa Davao sulod sa halos 2 ka bulan. Marami po kasi sa kanila from Davao City. So that's something that we also deal with, na marami po magtawag and then to begging na makasakay sa plane, and then yun, when the time comes, nagba-back out. Sayod ang kagamhanan nga duna pay laing mga stranded sa ubang lugar. Apan sa pagkakaron, wala pay desisyon kung duna pa bay laing sweeper flight nga mahitabo. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.